Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan, no? Pasensya kayo ha, nga nadugay-dugay kong sumpay uploading dramaha, mga ka-DJ, no? O sa dili pa, ako na ibasahon yung naipipila nga nag-comment, si Rocky Vlog. Padayon tagpaminaw sa drama. Salamat kayo, no, Rocky Vlog, sa imong pagkanunayong pagpaminaw. Bayno, di ta maglangan, niya ang sumpay ning sugilanon. Panugon. Part 11. May lain ba kong isultihan nga giuli ni amahan ang imong cellphone? Wa, di ba? Salamat. Ela, kinahanglan makit-an na nato ang singsing. Nahibaw ko. Og nahibaw na ko kung asa na to pangitaon ang singsing ni Arabella. Oh. Ha? Asa mo ta mangita sa singsing? Magsawod kita kang Arabella. Kay siya ang tag-iya sa singsing. Og siya lang ang nahibaw kung hain karon ng singsing. Unsa? Pero, Ela, picture lang og manikin niya ang Arabella ang niya nato. Dili na makasulti na to kung hain niya ibutang ang iyang singsing. Pero may giya na ta. Eric, composer ka. Makakompose ka mga sugilanon sa awit, di ba? Ha? Kung ikaw kung pahimunog awit para ni Arabella, o sa singsing nga simbolo sa gugma, unsa man nimo pagsugod? Magsugod ko sa gibati sa pagmahal sa lalaki ngadto kang Arabella. Ibutang tanga si amahan ang nahigugmag maayo ni Arabella. Og andam gid siya nga mohatag bisan unsa ka mahal sa singsing ngadto kang Arabella. Gusto. Pero nganong nawa man ang singsing? Nganong wa man kini ang pingi og maayo ni Arabella? Ela. Oh, Eric, nganong may nahuna-hunaan ka? Ang bira ko ng 2 ka pictures ni Arabella. Ni Ao. Kining picture sa gazebo. Ngawa pa siya magsulog sa singsing. Inusinti ang iyang pahiyom, di ba? Punos kugma. Parehas tagdakita. Apan kining picture nga naglingkod siya sa makina. Nga naan na niya ang singsing. Nagpahiyom man tuod si Arabella. Pero, ang iya mga mata, may gitaguang kagulanan. Dili siya malipayon nga. Nagsulog sa singsing. Gusto. Posible nga napugos siya. Posible sab nga may dako siyang problema. Wala. Kinuo ko. Noon sa kaila. Patay na siya. Unsa? Kinsi patay? Patay na ka na si Arabella. Patay na siya, Eric. Ela. Patay na ka na si Arabella. Dili mahitabong masayop ko, Joel. Nakita gid nako ang robe nga itom nga gibitbit ni Madam Lily. O kung mo na, sa kwarto ta ni Madam Lily, mangita sa maong robe. Tuwa pa sa ospital si Aman. O karong mga takna, posible nga gitabang pa siya sa mga doktor. Unya? May panahon pa ta, aron musod sa kwarto ni Madam Lily, nga naara sa ubos nga bahin, dool sa sala. Dili ka mahadlok na musod dito. Ano mahadlok mo ko? Tingalig na ang anino sa sud. Nalimot kayo nga akong hunting, ha? Oo, may hunting man di ay ka. Usawa kay angay kahadlokan. Dali na, samtang may oras pa. O kayo na to ang mga butang ni Madam Lily. Kinahanglan nga dawaton lang nimo nga duulan ang gyud sa kamatayon si Don Faustino, Lily. Dili pa siya mahimong mamatay. Kaya may panugon pa siya nguha matuman. Unsa? Dr. Moran, sa paagi ka dili pa mamatay si Don Faustino. Kinahanglang mahuman niya ang iyang panugon una siya mamatay. Panugon? Usa ka nang ipanulti? Basta, kinahanglang makabalik pa sa mansyon si Don Faustino. Kinahanglang mahatag una niya sa mga sumusunod ang agay nilang sundon nga bahandi og responsibilidad. Madam Lily. Eric,
Bisan sa ulo kas pagunahon na, patay na gyud kini si Arabella. Kalma lang, Ella. Kung patay naman siya, wa tay labot siyang kamatayan. Pero siya lang nahibaw kung hain ang singsing. Ella, buot mong pasabot nga. Posible nga nadaki ni naslubganan. Kung nadama sa lubnganan niya ng Arabella ang iyang singsing, dili unta ta suguon ni amahan sa papangitan ni ini. Ha? Ella, importante kay ni amahan ang singsing. Gani, gusto na siya nga makitaan kini nato. Kaya hapit na siya mamatay. Buti pasabot. Nga naibaw gyud si amahan. Nga ni adi ning dapita mawa ang singsing niya ng Arabella. Pero, wala kay panahon. Kung makasulti pa lang ka ng pictures ni Arabella, nahibaw na utat na karon kung hain ka na iyang singsing. Mayo tingali nga, mga unat dito sa kusina. Unat ang magunahon na kung asa pang dapitan nato pangitao ng singsing. May gani kay wa malak ni Madam Lily kining iyang kwarto. Libre tang mangukay sa mga butang dili. Joel, Oh, anong nagbarog ba makadaya? Dali na! Tabang nagpangukay sa mga butang ining kwarto ni Madam Lily. Joel. Joel, tanawa sa ibabaw sa aparador. Masa may... Oh, itom nga panapton ka na. Murag mauna ka na ang robe nga atong gipangita. Diya ka lang ha. Akong kawaton be. Nara. Oh, Wilma, ano misigit ka? Naunsa ka? Sigit ka. Naunsa ka? Oy, sigit ka man ang mata ni mo. Joel! Nabasa mo din kwarto ni Madam Lily. Ano misingit ka, Wilma? Mauna ang gisulob sa nino. Kana, mauna. Wilma! Hoy! Wilma! Dali ila. Sundan na to si Wilma. Dali. Imong kawatan si Madam Lily? Ako linihin mong ebidensya, no? Diyan ka. Wilma! Eric, may labot ka sa Madam Lily sa anino nga magpakita na to. Ila, dali na. Manggawa sa tanihin sa kwarto ni Madam Lily. Wilma, naunsa ka? Kalit man kami singgit. Joel, maugin na ang gisulob sa nino kun moduol siya nako. Kana mangyod, kana gyud. Mo ba? Wilma, kung sigurado kasi markita, buot ipasabot na nga may labot si Madam Lily sa anino nga manghadlok na to. Wilma? Wilma, ako lang. Ila si Madam Lily. Ang anino, si Madam Lily. Siya. Unsa? Sigurado na ko karon. Ngano nakasiguro man ka? Kanang itom nga robe lagi ang gisulob sa anino. Mauna ang kanunay niyang isulob kun moduol siya nako. Og iya kong turukan og injection. Kakuyogod ko tinuod na. Dili mahitabong masayop ko. Kung mauna, atong patabagon si Madam Lily bahin ining nariskubihan ninyo. Husto si Eric. Paaboto na to nga mauli si Madam Lily. Don Faustino, kumusta nang pamati ni mo sa imong lawas? Kipangita na nila ang singsing. Kinahanglang mabalik ang sing-sing sa tag-iya. Don Faustino, wala muna. Ayaw na muna pag-una-una sa singsing. Ang sing-sing lang. Husto na. Wa na sila muhunos pagpangita sa singsing. Ug nakasiguro kung makita na kininila. Pauli, at manas siya. Oh, matuman. Sigurado gid ko. Mauna ang robe nga gisulob sa anino. Mao ba? Kaunog maayo diha, Wilma. Pag timi-timi diha. Aron kung magkainaon sa panahon, kusgan ka. Oh, Kana, kaunog maayo. Kinsay mo imbestigar ni Madam Lily. Bahin sa itong nga room. Si Eric, Nganong ako man? Kamu ang nakita sa itong robe. mas maayong nang ikaw ang mangutana. Kay dili ikaw ang nakakita. Kahinay ba ni mong utok eh. Mahimo ba, Joel? Ayaw lang ko ng panginsulto ni Eric. Sige, ako na. Eric, Ako na yung mangutanan ni Madam Lily bahin sa anino nga nagkidnap ni Wilma. Oh, naglihok doon sa greenhouse?
Si Eric! Eric! Tuwa pa ingus kakahuyan si Eric? Eric! Eric, kas na makapaingon! Ayaw pagsuot nas kakahuyan, Eric! Huwag kasi mapatuo. Kinsay gisigita ni Wela. Madam! Madam si Eric! Madam, isuot siya sa kakahuyan! Masagdi siya. Samtang may oras pa. Pangitaan ang singsing kay mao na lang kinigipaabot ni Don Faustino. Kung na si Amahan, ungo na siya. Na di man siya mamatay kung buwa siya kabinlan sa iyang bato. Mahalon ang bato sa maong singsing. Ug doon na kini sentimental value alang sa inyong amahan. Busa pangitaan ninyo kini. Ar makuha na ninyo ang inyong mga bahin. Ako ni musulod ni Eric sa kakahuyan. Joel, nakabati ka? Kinahang makita na kuno nato ang singsing. Dali, mangita ta. Ug adto ta mangita sa kwarto ni Amahan. Sige, mas maayo pa. Ayaw mo pagsuot dito. Oh, Huwag pagtugot gikan ni Amahan. ayaw pagbot. May balik na sa kabaldita ni Wilma ay. Nag-unsam dito sa Eric sa kakahuyan. Si Madam na lang bahala ang musunod ni Eric. Sa'yo pa ang gabi. Mangita na lang ko sa singsing. Joel, gusto ka ni nga itong kibuhat. Nagtuo ko. Nga ni aragid sa sud sa kwarto ni Amahan ang iyang singsing. Ha? Dali, o kayo na nato ang mga hunos ni. Pag hinalang kita, hindi ta madungga ni Madam Lily. Tuwa siya pa ingon sa kakahuyan kayang sundan si Eric, dili ba? Oo, di. Dali na. Di na ta maglangan. Ato na pangitaw ng singsing din sa kwarto ni Amahan. Naglisa na gating maayos naman. Unsam kayo nagpaabot ang unahan dito sa iyong mansyon. DJ Lax Kalad nagsuot sa Remix. kakahuyan. Huwag malagari pa ng hidam mo. O sa man kayang kiatos kakahuyan. Arabella, sige na. Tabangin ako mga hibaw kung hain ng imong singsing. Sige na, Arabella. Naunsa naman silang manikin, uy. Naanam sa nastiilan sa kong higdaanan. Hoy, kisa naman si nagbalhin ni mo diha. Dito naman kang dapita. Nga nung nagatubang naman hinuon ka sa kong higdaanan. Ha? Manikin nga, Arabella? Nga nung manggit ka, oy. Puro makagdunay tiil nga malakaw. Diha ka. Huwag aron dili na ka mabalhin. Igaid ti ka, ha? May mga alas man din sa unos ni Amahan. Oh, Pagkadagan ini. hain. Ano ba? Kadagan anang alahas. Naay rilo. Naay mga kwintas. O klaro kayo. Nga mga mahalo ni. Bulawan. Ug napi, brilyante o. O kaya og maayo, Joel. Basin ko na adiha ang singsing nga atong gipangita. Oh. Kana. O kaya pag yun. Wa gid eh. Blue diamond ang atong gipangita, di ba? Lahi man ni og mga bato ang mga singsingan niya din eh. Di man blue. Kadagan, ana, uy. May mo na tingali ng kuhaan o gusa. Ayaw. Ha? Pero ano dili man, Joel? Kadagan man kaina. Basta ayaw lang kita. Usa lang good. Joel. Paniman. Joel, ang saman to. Joel, May nang lambas sa pultahan. basig niya din sa sud sa kwarto ni Amahan ng anino. Oh, Joel, usa man ang nagbarog sa kilid. Di na tao eh. Anino ra na sa gihangir nga jacket. Now, Joel, manggawas na lang tadinibe. Naglain na sa nang akong kabuhi. pero wa pa man nato mahurot og abli ang aparador ni Amahan. Basig doon na pa siya mga lugar nga wa pa nako masusi. Busa, dali na. Joel! Joel, huwat ako! Joel!
ko tagitek kang manikina ka. Arabella, diha ka lang gud ha. Dili na gud ka makabalhin kay gihigta na tika. Sa pa man ako pangitaon ng singsing. Kining duha ra gid ka picture ang akong basihanan kung asa gid ang singsing. Medyo bago pa maning makinang amo nakuha gikan sa basement. Uwa ka mahog sa basement ang singsing? Kung dito sa basement, mahimo si Arabella. Posible nga sa basement niya mabiyay ang singsing. Husto. Suwayan akong susi sa basement. Mga sapatos raman ni Amahan Joel. Wala. Surrender na nga akong utok. Wala ko mahibaw kung nasa pangitaon kini maong singsing. Nagdukaan ko. Sige na, lakaw na. Balik na sa imong kwarto. Ako na mo padayon sa papangita sa singsing din eh. Pero sulti higit ko ha kung imo nang nakitaan ha. Ayaw suluha. Oy, di na may tabo. Sige na, lakaw na. Alagi. Pita. Naglagot naging ko nimong singsinga ka. Lisod kay kang pangitaon da. Karon ka lang. Hain man ka ha. Di ka pwede ko pangitain mo da. Kang giub sa din ilaw sa basement, uy. Gilawa-lawa naman din eh. Eric? Eric, na ka sa ubos? Mga daang butang na magiging nias sa ubos. Pero, unsaon na lang ko na naagit sa ilawam ng mga karton ang singsing. Di ato na mo makuha ang makinas panahi. Posible nga naas ubos ang singsing matagak. Napang-agis sa abog sa mga tunog sa pagkuha na mas makina. Matuwag na ko. Dili na ko mangita sa singsing. Bahala na kung dili ako makasunod ining mansyon. DJ Lax Remix. Dili lang unta ko kuhaon pabalik sa animo. Dili lang unta. Kalagot. Wa ko'y nakuha ang singsing din is kwarto ni man. Bitay ay. Yun na. Unsa to? Atas ko kamay. Puro nignay. Unsa man ang nakidlap sa ubos. Naagito. Tao ka nang nagdaog flashlight. Yun na. Si Madam Lily, mara. Yun na. Unsa man yung kipangita des garden? O man din na siya musunod ni Eric sa kakawiyan? Oh, may giiwagan siya sa garden. Bahala na ni. Mubalin kong lugar. Di alam ko mahawag ang singsing sa tungod sa gibutangan sa makina sa una. Nausam sa lang suga. Kapundiron naman. Arabella, please. Tabangi ko nga makita ng imong singsing. Ang bultan sa ibabusag na ining basement. Nasira. Nasira yun. Ako man na tanang gigangan.
Dili na maablibutan. Ablihiko din niyo! Ablihiko! Ablihiko din niyo! Di ka maablibutan. Nalakit sa gawas. Tabang! Eric! Madam Lily! Huwag itaos gawas. Hain maka sila. Dili ka sila makabati sa kong tingog. May gipangita si Madam Lily diya sa garden. Madam Lily! Ano ba dool ka man, Joel? Anhisad ka mangita sa singsing? Di madam. Kuan lang. Nakita ta kagikan si babaw ba? Nga nagtuad-tuad ka din eh. May giiwagan ka diya sa mga tanom. Sa may mong giiwagan diya, madam? Kwarta. Nahagbog ang akong kwarta dinhi. Karon lang? Karon lang. Nagkuot ko sa kumpanyo ug natagak ang akong kwarta. Uy, aon sa man. Gusto ka nga tabangan ta sa pagpangita sa mong kwarta? Ayun na. Ako na mangita sa akong kwarta. Kung luag pang imong panahon, ang singsing overtime is pagpangita. Okay. Sige. Ay, madam. Nakakita ka ba ni Eric? Misuot siya sa kakahuyan. Iyan ano problema kung mapaakan siya ng mga mananap niya. Oh, may mga bitin ba ng maong kakahuyan, madam? Oo. Magadag kong bitin. Ngi. Maong gidili ni Don Faustino o pagso diha. Oh, kikuning madam. Diha lagi ta mangita ni Wilma sa miaging simana lagi. Nakahimo ta ini nga way pagtugot ni Don Faustino kay naglain ang iyan lawas. Sige na ako na. Biyain ako din eh. Oo, madam. Nayabag itingali ni si Eric da. Nga misuot siya sa kakahuyan. Wilma! Joel! Madam! Ablihin ko ninyo! Di ako sa basement! Joel! Madam! Huwag ikisaw sa gawas. Nanood na tingali sila mga kwarto. Saan man din ako. Huwag nahibaw nga niya ako din sa basement. Pero, kinsa man kang misiras bultahan. Sa manang maglambong sa ubos. Hoy! Kinsa ka na sa ubos? Hoy! Kinsa ka? Wa naman sad. Kinsa ka naglakalakaw ni subos? Kinsa ka? Ayoko gano ka, ha? Wabi ako maghilabot ni mo. Ayoko gunsa, ah. Sa man to? Parang tinipultahan nga ni Siras ubos. Kinsa ka nga sa boss? Ayaw pang hadlok, ha? Talinis may sudlay akong gigunitan. Tuslo kong tagit kas matain, eh. Ang sawa na din ako pagawas. Nakit ang puntahan. Animan ka ako makatuog din, eh. Hain man sa Edik. Kalit man siyang nawa. Lahom na ang gabi. DJ Lax Ribex. Wapa ko makatuog. Ano man ni uy? Makatuog na lang unta ko. Parehas naman sa disaon na. Nga murag na itaw nga nagtanaw na ako. Pero, niya naman ko sa kwarto ni Ella. Wa naman ko sa akong kwarto. Dili na lang unta mo pakita na ako ang anino. Dili lang unta ko niya dagiton. Panuway kay Eric. Doon nagkikigamay sa utok da. Kalit laglakaw niya. Gipang bungkag pang akong mga gamit. Oh, ang akong pinintal nga naon nila. Uy,
Wa naman dire. Kikuha sa panuway hangtod ang giguba nga painting nako. Iyabag gining tawa na da. Ugma lang kang tawa na ka. Klaro kay nga misibat ka. Madam, nakakita ka ba ni Ella? Dili ko gwardya nga magsigig bantay sa mga tao dinhi sa masyon. Pero wa man gud siya dito sa kwarto. Ako siyang gilili dito sa iyang kwarto pero wa siya dito, madam. Oh, tigali bilakaw siya. O, ay nangita tigali to ni Eric. Suod man ang duha. Ha? Ngano man? Wa pa ba di ay mabalik si Eric, madam? Wa pa. Lo, hain man ka di ay siya paingon. Kaburay na bilin dinhi. Maong kabor ginahibas ay inyong gagipang buhat. Madam, Wilma. Joel, Kita mong ila. Naunsa man mo? Nangabuang na mo? Ganong ako ba inyo pangitaan sa mga wa dinhi? Madam, ikaw manggod ang sayo nga mo mata. Namasin lang mi ba nga nakakita ka ba? O nga naman, mawala ka sa day mo kung doon ay mawa dinhi? Oo, naniguro lang, madam. Basin kami ang mapasangin lang nga. Nawa sila. Kung nabala ka mo nila ni Ila o Eric, pangitaan sila sa kakahuyan. Na, di na lang ko mangita. Kung adto mi sa kakahuyan mangita. Misud sa kakahuyan gabi si Eric, maong gisundan ko siya pila ka metros. Pero wala ko mulaho sa magang duot sa kakahuyan. Ha? Kung wa sila sa pamahaw, pangitaan ninyo sila sa ugto. Pero kung ako pa ninyo, ang sing-sing, mao'y inyong pangitaon. Wato ko karon sa ospital. Idigbalik ako, kinahanglangaan ang sing-sing, ha? Manugo ni si madam da. Mura sa ni siya mahanda. Joel, kita naman lang duha ang nagtikaw-tikaw din sa mansyon. Bahala to sila. Tanan na. Mangita ta sa sing-sing. Uy, nakatuog naman di ko. Saan naman ka oras? Joel! Wilma! Tabangi ko ninyo, Joel! Tabang! Asa man nato pangitaon karong sing-sing. Ambot. Naglabad ng akong uda. Unsa ka? Kung sa ubang kwarto nga bakante ta mangita sa sing-sing. May pa. Sige. Ato tas taas na. Sa bakanting kwarto. Unsa magit ka itong murag utahan nga bisira din sila gabi eh. Oh, hayag dito tapita. Adlaw na kiti ay. Pero, bildo man na diha. Gamayng bintana nga bildo. Unya taasab kaayo. Dili na ko maabot. Unsaon man ako paggawas gikan din eh. Kinsa magit kami sila spultahan sa ibabaw bilax gawas. Mura magiging binihigdapita ang pultahan nga misira gabi eh. Oh. May abli ng pultahan sa ibabaw. Salamat! Abli na yun! May abli! Joel! Madam! Wilma! May tao din is go sa pultahan. Kinsa man kang abli na ako. Kinsa ka! Kinsa kang naas gawas! Kinsa ka... Oh? Ela! Di na ka! Anong nga man ka sa suot sa imong kwarto, ha? Oh, naunsa ka? Kadaggogo ni mong singot. Kuan, ikaw bang ang may ablis magtahan sa basement, Joel? Ha? Di man ako. Nga naman de. Diin man de ka. Nalakan ko sa basement. Gabi pa. Usa? Uy, kuya, wagod. Abi na kong misayo ka sa lungsod. Diha na de ka sa basement? Oo. Mo ba? Diha ako sa basement. Wila! Dali! Mira si Ilay! Uy! Nagkunsa man ka diya sa basement? Kuan, nangita ako sa singsing sa basement. Pero, doon ay misiras putahan sa ibabaw o gilak sa gawas. Ikaw bang nagbuhat ini, Wilma? Isa?
Nayabag ka? Nga nung taon ako may pasanginlan, nangita man gani ko nimo sayo dito sa imong kwarto, pero wa gani ka dito. May milak sa putahan sa basement. Og klaro nga usa ninyo ang milak ini. Og maoras ay may ablis pultahan karong buntag. Wa lagi taong kumudulan ng pultahan sa basement, sukad gahapon. Unsa? Oh, si Madam Lily. Tuwa na sad siya sa ospital. Sayo kay Milakaw. Kun mauna. Kinsa man may ablis pultahan sa basement karong buntag. Basta ako, Ila. Wa ko muduol diha sa basement. Kay mahadlok na ko diha. Ako sa dila. Wa ko muduol diha. Oh, husto. Kinsa may wa din eh. Pasin si Eric. Oh. Si Eric tuod. Ila! Ila, asa man ka? Ila! Klaro na lang. Muadto to sa kwarto ni Eric. Eric? Oh. Wa man siya dito siyang kwarto. O wa sa bakumot ang higdaanan. Wa mauli si Eric gabi eh. Asa ba di ka si Eric? Tuwa pa ka si Sud sa kakahuyan? Wa mauli gabi si Eric. Gisundan to siya ni Madam Lily sa kakahuyan. Apa nahadlok na si Madam Lily nga musuod sa kakahuyan kay daghan kulo kayong bitin dito. Mao nga gidili ni amahan ang pagsuod sa maong kakahuyan. Pero ngano misuot man si Eric dito? Naglikay siya sa tahas niya. Nga mao ang pag-interview kang madam bahin sa itom nga room. Imposible nga maulong ka na ang rason sa ipagsuot sa kakahuyan. Ngano imposible man, ha? Klaro man kay ba? Naglikay siya. O, di ba? Kung gusto ka nga mahibaw, abasa siya sa kakahuyan. Mao. Kauban na to si Eric. Please, tabangan na to sa pagpanggita. Mahadlok mi nga musuot sa kakahuyan, Ella. Wa mi mahadlok si Eric nga misuot anang mga kakahuyan. Sa ikaw pa ang nawaha, Wilma. Ha? Mao na. Dili ka sa bunta ang nga mutalikod sa pagpanggita ni Eric. Tungod kay kaming duha, misuot mis kakahuyan tungod sa mong pagpanggita nimo. La, namoyboy ka? Wa ko mamuyboy. Gipahinumduman talang ka. Asa pa kaya la? Mangita ni Eric sa kakahuyan. O banante ka? Joel! Ayaw ko biyay, oy! Joel! Kinahanglan makitaan ko si Eric. Oh, asa pa ka? Ila, ay pagsuot niya sa kakahuyan, ay kidagang kimbitin diya. Wa mi nakita ang bitin si Eric sa dihang misuot mi diha. Pero basin, na timing lang to ba? Nga way bitin. Nga karon, naana. Kung nahadlo ka, Joel, ayaw na lang pagsunod na ako. Ayaw na lang ko tabagis pagpangita ni Eric. Unsa man? Uyab na mo si Eric, ha? Oh. Bastos ka kita. Oh, Higala lang mi si Eric. Pero tinuod nga higala. Dili sama nimo nga perming dunay giapas. Ila, patuor, good. Paabutan na lang, ha? Paabutan na lang nga mubalik si Eric. Ayaw na pagsugal sa imong kinabuhi diha. Tungod lang atong Eric. Iyang gusto nga musuot siya diha. Pero, basin kung dunay daw tang nahitabo ni Adis kakahuyan. Kung di siya mabalik hangtod ugba, manawag na tagpulis. Siya na sad ang ipapangita na to. Pero sa pagkakaroon, ang singsing ang unahon na to. Ayaw na. Ha? Eric! Eric, kain ka! Ay, mapaggaw lang yung ka. Awaw, huwag gisa mo tubag. Basi milahos na to sa kabayan diya sa ubos. Ha? May mga bahay man diya sa ubos. Basi milahos na to siya dito. Oh. Ila, dili to buang si Eric. Nga mubiya nga way rason. Ha? Mubalik ka na lagi to. Sa pagkakaroon, pangitaon lang nato ang singsing, okay? Kinahanglang magtinabangay ta sa pagpangita singsing ila. Aron makuha na nato ang atong bahin. Okay. Kana, salamat. Dali na. Mabalik na ta sa mansyon. Kinahanglang makita na nato ang singsing sa di pa mabalik sa mansyon si amahan.
Don Faustino? Lily. Unsa na inihitabo sa bahay? O, nakita na ba nila ang singsing? Wa pa, senyor. Kikapoy na ko. Kinahanglang magkapahuway na ko, Lily. Kinahanglang makita na ang singsing. Ayaw ko bala ka. Nagpadayon na sa pangita ang imong mga sumusunod sa singsing, senyor. DJ Lax Remix. Makita siya. Ha? Kinsa ang gusto mong makita, Don Faustino? Don Faustino, nakabati ka ba na ako? Kinsa gusto na nimong makita? Asam ka mangita singsing, ha? Ari sa akong kwarto. Ha? Ug unsa may rason nga anak ka mangita singsing sa imong kwarto? Ganahan akong ari ko mangita. Ha? Di lang ka magpasalamat ako sa concern nga akong gipakita nimo, Ella? Oh, nagpaabot ikang pasalamatan. Salamat na lang. May mubag anak lang sad ko sa sud sa imong kwarto mangita singsing? Dili mahimo. Ella, Wag na siya gusto nimo bisang saon. para di ka diha, Wilma. Ibaw baya ka ha, nga mahadlok na ko nga ako lang usa din sa mansyon. Gusto ko nga na ako pirming kauban, na naapirmi sa akong duol. Tita, idlas kayo ni si Ella na ko na. Ikaw ba? Ayaw na lang gud pamugos niya, good? May abitaw ko. Ella mo dali na. Patatas kusina. Ha? Mga unta dito. Okay. Hain magkas Eric. Huwag man siya mo pauli. Nga kang kalit man siya mibiyak na mo. Huwag gani siya manamilit na ako. Kami man unta ang suod, pero huwag ka siya nakitaan sa kakahuyan. Unya, iyang gisundan. Unsa man gid ni? Nganong naa naman sa bintana ang manikin. May tawagin nga miso din eh. Uy. Usa ba ka, Joel? Gusto gid kang manghadlok na ako, no? Ha? Ella? Oh, naunsa naman sad ka? Nganong kalit lang kang nasukod ako? Unsa ka ila? Gisulan ka? Gisapot ka? Wilma? Ni akas kwarto ni Joel? Nagkinahanglan na siya og kasulti-sulti, oy. Mao nga misugot na lang ko nga kami na sada magkuyog sa papangita singsing. Ngano manghilabot makas manikin, Joel? Unsa nang imong nga gipanulti, oy? Kapilan ako magbalhin sa manikin balik sa iyang pwesto. Kay perminin nimong ibalhin. Oh, unsa? Ayaw pagkatawa, Joel. Kay wa ko makomedyan nimo. Kadit ha. Ako, di mo ko gipasangin lang nga nagbalhin sa imong manikin. Asa mo kunin ako gibalhin, ha? Permin ako siyang ibutang sa bongbong kilid sa akong kama. Pero imo sing ibalhin sa ilan sa akong kama. O diba, sa bintana nga magatubag sa gawas. Ella, makasabay ka na imong pamasangil ako, ha? Wa imtaong ko manghilabutan ng manikin mo, nga nasa imong kwarto. Mahadlok, kumutan, awa na. Hay, unsa naman sa nakaon nimo ila? Nganong gibutang man na nimo sa imong kwarto ang manikin? Basta, o ikaw, Joel, ayaw na ni kusbaha. Wa lagi ko manghilabot sa manikin mo, Ella. Wa! Kung dili ikaw, kinsa man di ay? O basing si Eric nasad. Kasi biya ang wa din, nagpaduding sa kanahan. Dili makahimo inis Eric nako. Higala mi. Kung miisip pa siyang imong higala, misulti unta siya nimo kung asa sa paingon sa pagkawa niya. Di ba? Ang anino. Siya ang nagbalhin sa imong manikin, ila. Mahimo ba, Wilma? Ikaw ba? Ay, nagudsigsig, gisgot ang anino. Kinahanglan nga hisgutan siya, Joel. Kasalbahis kaayo siya. O kung tinuod man nga nawa si Eric. Si Eric na ba ang sunod niyang gibiktima? Kung ang anino man ang nakuha ni Eric karon. Iuli rato siya. Kay giuli bitaw ka niya, Wilma. Wa ko niya iuli. Sipot mo ipasabot.
Nahinumdum na ko. Ha? O, saan nahinumduman ni mo, Wilma? Milakaw siya. Og... Salbahis ka. Unsaon ko nimo? Ang kadina. Naibot ang kadina. Mukamang ko. Tabang! Nakagawas ko kay natangtang ang kadina. Mao nga nakagawas ko. Huwag natangtang ang kadina sa akong tiil. Gibuhian ka niya? Wala gi ko buhi isa anino ila. Nakabuhi lang ko gako. O kung biktima si Eric anang anino, o malas siya, kundi siya makaikiyas ini. Wa na mo sudin sa akong kwarto, ha? Oh, Saan, Miss Iloy? Natakda naman ni Eric. Joel, tinuod ba gyud nga ngawa ka manghilabot sa manikin niya? Tawa lagi ko mangilabot, oy. Magkakasabot sultihan, oy. Wa ko makahikap sukadaan ng maong manikin. Wa, yun, Wilma. Kung mao, may atake na sad siya. Oh, Wilma, gisulan na sa imong kalibog mo? Ha? Wa ko malibog, Joel. Oh. Tinuod kining akong giingon. Dili ni mo mahimong ibaliwa ang anino. Mamakakagit si Joel. Bisan klaro na kayo nagilabot siya sa kumankin. Hain magkasab si Eric. Kinahala ipadayon ko pangita sa singsing. Arabella, tabangi ko. Hello guys. Sorry nga karon pa ko maka-vlog pagbalik. Recorded lang gihapon ni. Late upload na gud ni kay wa mo internet ini sa mansion nga akong nahimutangan. Guys, na-missing ni sad si Eric. Misunod siya kawagtang ni Wilma. Oh, guys, ayaw na. Murag doon ay lahi sa tudlos manikin, guys. Oh, guys. Unsa man ni? Guys, ayaw na ha. May klaruhon ako sa tudlos manikin. Babay na, guys. Karon ako makabantay sa mga tudlo ining manikin ni Arabella. May luta sa singsing ang ring fingers manikin. Nagsulob kag singsing? Murabayag. Nagpangamay na ako ang urnada. Joel, Uy, Wilma. nganong gitutukan man na ni maayo ang urna? Wilma, wa ka ba makauna-una sa niya sa kung nauna, ha? Gusto ni mong kubon ka ng maong urna, mao ba? Nakatag-an gid kada. Oh, mao ni ang rason kung nganaw kinahanglang makita na to ang singsing, di ba? Nga maablihan lang kining maong urna kung makita na to ang singsing, di ba? Oh, mawan bitaw nga ato gid ning pangitaon. Wilma, kita rang tulo nga ila ang karon sa mansyon. Ug way makaibaw nga atong ablihan kanang maong urna. Unsa? Nakakita ka ng kilid sa una. Mikang ana na gamayo, tanawa. Tanawa kay ako nang gisugdan sa pagligwat. Unsa, Joel? Mauna, tanawa. Ato ning tiwason karon sa pagligwat. Time pa, dili ka mahadlo. Mag-amping lang kita nga di mabuwa ka ng bildo sa urna. Pabuta ko diha. Kay kuhaon ako nga akong gitaguan nga para pangligwat anang urna. Joel, unsa gyud kahay nasuwat diha sa brown nga envelope nga naa sa sud sa urna, no? Klaro gid kayo nga may singsing kining maong manikin. Okay. Dito man na maugatan ni Eric sa may lake, sa luyo. Posible nga tuas ilahom sa tubig ang singsing. Kinahanglan nga ako ning masusi. Wilma! Niyan ang akong gigamit para ligwat anang urna. Sige, dali at Joel. Tingalig mo pa uli na unya si madam. Sige, lakaw. Adto pagatang sa gawas sa dakong pultahan. Oh, Kung makakita ka nga may abot na si Madam Lily, balik dahin din O, singgit lang, ha? Okay. Sige. Karon na. Sugdan ko ng pagligwat o usab sa urna.
Tiwas ko na gid ang pagligwat ini. Kay wa man din si Madam Lily. Ngay, kini tigwaton ni. Inay lagi kay masibabuak. Yay. Yay. Isuraan niyo eh. Joel! Oh. Tulungan ang gibuhat ni mo. Ela? Ganong imo mo giligwatan ng urna? Unsa man sa una-una mo ang rason kung nganong ako ni gibuhat, Ela? Bright man gyud ka. Gusto kong manglaktod. Dili ka gusto nga mosunod sa balaod, sa instructions. Ayaw na lang pagpakamaayo pa, Ela. Gikapoy na kong pangita sa singsing. Kinahanglang manglaktod na ta. Total, iya ramang giyapong ablihan ni aron basahon ang atong mga madawat. Nganong maghago pa magita sa pagpangita sa singsing ha? Ngania naman din ang premyo? Bisan na. Ang balaod ni amahan balaod gyud. Dili mahimo nga imo ning usbon. Pero gamitan ang utok nimo. Taod-taod na ta nga nangita sa singsing. Pero, way kahigayunan nga ato ni makitan. Gamay kay ni Ila. Ha? Kahibaw na ko kung asang dapitan at ang pangitaon ng mong singsing. Ug nganong nakasiguro maka? Tungod sa manikin. Unsa? Maniking? Mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Gidapit ko kamo sa pagpaminaw ning uban pang sugilanon. Panugon. O salamat kayo no mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagganunayong pagpaminaw.